idol, ang katong gisad sa aran niyang magdasig sidling, purting sukuan. Wala na gyud kaagwanta, gitawagan na gyud siya. Istoryahe lang ni si sir og unsay maistoryaan ni. Tarong ag istoryaha kay basig masuko na sa nigkuan. Sir, istoryahe ni sir. Tawag. Si Migo Kula po ni aksyon kabalaka, kaya ako man tong giingnan nga purting sukua. Ah. Kinsa ko no? Di ko klapo. Migo Kulapo. Agapito na kuha no, agapito na kuha. Ah. Okay. Ang kuha mo ba? Ako ba? Naglagot na ko mo ba? Lagot siya. Kapain ka niya. Relax lang kay kadlok. Katong karan ni mo. Ah. Nga nung sige rin magkagsadsaad ato imong kuhan, may ka magdaka og tanom. Kwan, katumo gani, mangita. Mangita pa ko. Tando. Sige. Mangita pa ko sidling, sir. Muhatod ka o, pick upon ka na mo diya. Di, mangita pa ko sidling sa mo gani ba? Kita. Relax lang. Kisa yun na mo. La. Suko na migo. Kisa di pa mo. Kapito. Nakwa. Agapito na kwa.